Yo, what's up mga boy, mga bay, na nasa si Mang Tomas para mag-istorya karong adlaw mga boy, mga bay, no? Nato diri sa Taboylan. Ikaduha na akong ari nga mosuroy og mga spring. Adto na to ang litian nga spring nga gikan na sa Danau, naok diri sa Taboylan nga spring. Daton tanan mga boy. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm gone, So karon mga boy, mga bay, padong na mi dito sa Hidden Paradise among gibilid ang motor kay di na makaya. Ikuyogan ko ni Bay Charlito. Nanguling ni akong ikuha. Akong ikuha kay layo kuno kayo, layo pa sa mga pila ka oras nga tubadong. Duha ka oras kapin ngali. Lakaw nga tubadong? Oh. So gutom ka niya. Sige, tanawa na to bay. I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on. And I'll be right there, close to the sun, close to the sun. Close to the sun. So karon mga boy, mga bay, naabot yun mi sa Hidden Paradise diri sa kanang Taboylan. Unsa kini saktong lugar diri, boss? Ha? Bitian. So naami diri sa Bitian, hidden mga gikan din kadto padong diri akong gi-estimate. Usa jud ka oras padong nga re. So tanawa anong nagitaw siya Hidden Paradise. Dara. So kung imong tanawon mura ra siya normal, pero sa tinanay lang ingon si boss Carlito kana ko ng bato ha. Kana. Wa siya ilot sana bro ato kaagi sa lamig tislop nimo. Na ako na siya ilangob dito murag hungib ba. Pero pwede ka mosulod nga to. Di na ako mapakita ninyo kay di man ni GoPro akong gamit. Cellphone naman eh. So tanawa lang ko sa palibot boy. Chuk. Yo mga boy, mga bay. So atong ligoon ang Hidden Paradise mga boy, mga bay. Tara atong layaton. Woo! Nobody else got our side. Nobody else got you got. Nobody else got our side. Nobody else. O karon mga boy, mga bay. Wala ko kaligo mga bay, induta eh. Kauban ako akong amigo nga si Charito baby. Nami alayatan bay, di nyo matugkad bay. Work in akong lakaw diri nga. Taod-taod pud nga lakaw bay. Kailangan mo gud kayo bisag gamay lilot kay layat-layatan at the same time bugno kay tubig. Pero karon hapon na muli na ko. Kay taas-taas pang nakahon. Ug yan ang tataman mga boy, mga bay. Kasunod kayo na po na. Pag-adyos! Tuko!